siyahan. Huh? Isang mana eh. Oh no. Sakpan mo pare no. Buti na kung dagan-dagan nakaligid-ligid. May gani kay wa ko magulitin niya. Pangus no ko ani sa kabuang nako. Lami sa kay Mare kun. Sana tusod sa ilang palay. Dito nako gib. Tugdog yung mayo. Mayo sus. Spring mo yung mayo. Di ko kalimot yun sa mga lawas ni Mare. Siya hangap. Grabe. Grabe kabugdo. Mau sa resulta lagi. Mga pangos. Kay tiil. Sus, nagtangos akong ginagan kay tanaw ko duol magis parip. Layat ko sa abi ko mabaw ra tong pangpangap. Habong di ay. Paita gini magbisyo ta nga ato paging kumare pero dugay naman to uwat naman ni happy ayo man eh suruyon ko to dito maniid ko dito dapit sila ka kay basin og wala na ron diha sa pare si Marin le nabilin mayroon kay sayo pa kayo nindot kay ron ikato sila kay si Marin le bilin musta na ka siya no? May tasag gimingaw sa to siya na to parihan ako ba gimingaw ko niya anak na sad lumi ay awas si Mari buanga to atong usap sana sakpan mo mis kumbana naon sus unsa kang gamma atong paring tugsok no igukod ra to kumbana ikaumod-umod yung taong to patakato na ngatian siya o sa ka nga tangos kalibungan ka ba to yung hindi diganan sus kamuang sa kumbana na pagukod-gukod sana hindi naman kung malingaw sa iya mas nalingaw naman ko sa kang paring tugsok kay sus ang iya maligo lang giguan kaya nagaskuhan ang akong utok nawan akong lawas bagay si paring tugsok lamit mo dag pagdilo sus maligo lang ko Oh no. nagakudapit sila Mari mingaw man mingaw lagi itong Mari maayo may Oh my God. pare di na ko masakpan kip kapiang ko hapit pangus na ayaw na pero bahala na lang kay sinaw mo pod Mari ni kubos Oh yeah. itapos yung tulyo wow kasiksi ni Mari sana wag mo sa lawas grabe kami ni lawas marag baril sana wow Mari ligo ani ano mapisko itaw ko kasi pare ron kasi mo ari to ron pare kalit ron pisko mo daan kaya kumbana way tagad nako may pas pa rin tugsok Mari ito siya wala ni siguro sa pare niya Oh my God. sana Oh no. Mari diri suci at naligo ba Oh kami my God. nalibang og nalibang nagubo na ron og naligo nagubo lang yapon Mari uy pare ewa si pare Oh no. oh my God. kumusta naman ka katong igugod naon sa ato sana naon sa kasing naon sa ato wala ko maunsa Mari uy wa man siya magkasakop nako sana wala pero ang kuan ng Mari kay paglayat nako pang man di ay nagkatungos-pangos lagi ko labis kita imong Mari pero at least nga wala gyud ko masakpi asa man di ako si pare ron diri may mo nga diri aka kay wa diri ngaw na kay diri lang sana asa ka kay wa
Ito, mas pare ni mo. Dili na ko kapaabot dito sa sud mare. Uy, ali lang ta dili kay. Kita na ko ngawa ni mo sige. Oh my God. Oh God. Paunan Oh di. my God. Unsa sa di mong pante nga mo ni brief pare. Ang bahala na lubot.